Hi, hello. So, niana usab kita karon. Bani ko ninyo sa pagpayminaw sa atong matag adlaw nga drama kung ako ang pasultion. So, kini mahuman gini siya kada adlaw. Lahi-lahi pod ang sinder ani kada adlaw. So, kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe o click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload nako kada adlaw nga drama. So, dili na to ilangan ato nang isunod ang intro aron magkuyo kita sa pagpaminaw sa maong mga drama. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hey, hello! Kumusta ka mo? Yan sa mga alagad sa kanginan Trifon Morales and then may partner sa mga ko, si Juan Ditayad. Ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaisun. Importante ang pag-ampo unas tanan yun, no? Salamat tas Ginoo, mapasalamat kita dako nga niya patan ni buhi ni kalibutan na kita gaatag man pandungog o panlawas. Salamat kay Lord, salamat kayo. Thank you juga kayo. Okay. O salamat sa kung napaminaw sa gihapon akong amigo diyan napita sa Santiago Bay, Camotes Island o sa Green Lagoon sa Compostela ni Brad Joel Polvera. Okay. Bisitahin kining maong mga beach ha. Lami kining nindot ang lami pagkaon o nindot sa kayong dagat na napita sa Santiago Bay, Camotes Island. Thank you sa inyong pagpaminaw usap. Okay. Bueno, ang sutang po kato katagan o pagtagan, no? Pinadakinis usak ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga inting. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong sender noon, si Inting. Kini akong problema bahin sa kong asawa nga convert ba sa laing tinuhuan ba? Pero in fairness po sa laing tinuhuan ha. Kini ato drama rin ni Howard ni kuan. Pero kung ngano na problema ako na akong asawa no, inanion ako ang mga panghitabo ha. Ang iyang lulu, Katoliko Romano. Ang iyang lula, Iglesia ni Cristo. Ang iyang mama, saksi ni Jehovah. Protestante sad ang iyang papa. Kung manimba na lain-laing simbahan, ang pamilya nila unique yun sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban. Bisan lain-lain sila tinuhuan. Inig pa mauli o niya magkapundok na. Kining ilang unique nga pamilya. Sadyag yun sila usahay magdebate pa. Mag-inambitay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usaray katuyuan, panagigog, maay ug kalinaw sa tanan, walay intriga ug walay away-away, kanunay nga magsinag tanay. Ay, Brad, paglitaw mo, Brad. Sige, Brad. Unsa man, Brad? Morning, Brad. Morning dia. May buntag. Dali. Sod, dali. Come in, Brad. Ay, salamat, Brad. Brad, Brad, usay ato. Kuha na taga sa Brad kanang, ang Ginoo ba, Brad? Salamat kay Brad. Malaan ni mo, Brad. Ha?
Oo. Unsa tayo magingon? Ang Ginoo maana nimo, Brad. Oh, wala din mo ron. Wala din mo. Di am na ko. Pastilan. Still Si lang. awa gyud mo, Brad. Sabi ako ikalaga di mo, Brad, be. Brad, salamat nga imo kong gipadayon, Brad, ha? Ang Ginoo nag-ingon, Brad. Unsa yun sa gingon, ha? Tempar ko, kadiyot, tragod, Brad. Kadiyot, tragod. Ha? Ikaw musulti ba ka? Murag, kuan, kanang murag nagkasulti mo og ang Ginoo da. Nagkita mo? Ay, dili man, Brad. Kana akong mga gipanulti, Brad. Unsa man? Nagbase ka na da sa balaang kasulatan. Ay, tempar ko, Brad. Unsam di ka? Be, klarohon ta ni be. Pastor ko, Brad. Uy! O gusto ko, Brad, nga Kiyulob! katawan na lang kay Brad. Gusto Pastor ka? may uban ka na mo paduong sa langit, Brad. Bida. Nagistorya ha. Pagsuri, ay. Nadi sa kinapudog langit. Brad, po na dili. Pastilan, gini mo, Bida, Brad. Brad. Bida, kasabot ko di mo ha. Kung sa iyo mo tinuhuan. Wa ko'y labot kay inyo na. Pero kung gusto ka karog debate, pwedeng debatiho ti ka. Doan ko padadaduin kita. Brad. Kita no, unsa man? Kalma Kuni lang, ato Brad. Riro Pilbanyok, mga safety na. Ay lang, Brad. Ako pag-anhe, Brad, ang pagbisita na ko din sa inyo, Brad. Dili debate akong katuyuan, Brad. debate, Kung dili, Brad, kalinaw. O paghatag kanimo sa maayong balita. Unsa balita? Unsa balita ha? Unsa balita? Kalma lang, Brad. Unsa lagi? Brad, di ako, Brad. Di ako aron sa pagluwas ninyo gikan sa kalaglagan. Unsa Brad? Brad, muto ka ba, Brad? Nga dili makaluwas ka na to ang reliyon, Brad! Kung dili ang pagsalig na to sa manunubos. Kasi mo nunubot, ha? Ay, ako, Brad. Sulit ko, katulik ko, Brad. Ha? Habi sa giingnon ko lang nga, why relihiyon nga makaluwas, sulit ko, katulik ko. Ang akong relihiyon, usar kagiya. Dili, tinuod na nga, why relihiyon makaluwas, pero may giya sa akong kinabuhi. Kada inyo, ha? Kung sa giya ninyo, inyo na lang na, ha? Ako, katuliko. Katuliko ko, Brad. Sukad pas pagkatao na ko, pagbunyag, tanan. Huwag hangtod karon katoliko ko. Atsaman. Oo. Okay? Brad, kanang giya, Brad, giya? Giya. Ang akong reliyon, giya na Wala ako. niya ka giya, Brad. Lisod ba kayo sa Brad? Inyo giputulo, Brad, inyo daan. Ay, Huwag may giya, inyo taka, Brad. Di lang ta maglalis, Brad. Sa ako nang gikaingon, no? O dili makaluwas sa tao ang reliyon. Abi daw. Sa dili, ha? Kisa manig ingon ni mo, anak. Kaya nga ikaw, luwas na ka? Luwas na, Brad. Luwas yung mata! Bebe, sa reliyon ni mo. Luwas mo nga ka. Brad, ang among reliyon, Brad, nagsandig sa kamoturan o sa Sandig, kaluwasan alang sa katawan. Ungay ba? Be, Hakbiyanin mo, Brad. tuba ng koral ninyo. Sandig mo ka. At siya nga, lagyan rin yung reliyon. Sa among reliyon, Brad, mao ang huliwol. Huli-hul? Oh, Purbida, no? huliwol. Isuunas, piskadaan. Huli-hul kada. Unsa sa ng piskadaan? Eh, kadungog naman ko. Kulurom na, Brad. Kadung huli-hul. Unsay koloro, Brad? Legal ni Brad, legal. Kuristrado kasi. Estado ni sa sik. Asik pa. Kuristrado na. Kinsay pandir ninyo, eh. Kinsay pandir. Be, Brad. punta ko nimo. Kano sa na yung naristro inyong reliyon. Ya kinsay pandir na. Brad. Be. Kini among reliyon, Brad. Naristro ni panahon sa hapon. Uy. Unya ang founder na mo ani mao si Brother Louie. Oh, kailan mo ano, Louie. Brother Louie. Ala? Kanta na taon, brother. Binuang mo nimo. Di para sa mo reliyon, tinuod yun nga mismo si Kristo. Siya may tuko taon. Kinsa? Siya. Ay sus. Chismis na. Chismis mo ba ta? Gusto, be, babla, basahan ka babli ha. Kadiyot ha? Gusto ka? Kadiyot ha? Bre. Sige. Brad, sigon sa among Biblia. Dire. Dire. Brad, sigon sa among Biblia. Ayaw pangakon, ayaw ingna inyong Biblia. Katoliko mo ay nag-compile ang Biblia. Dili ka mo, ha? O kung mo'y labo taon, angkon ramo, nangangkon ramo nga anas Biblia. Pero gikan katoliko yung Biblia taon, oy. Kapag saligi mo maong Biblia, nangangkon mo nga inyo na na. Unsa? Kamu iso ito, anak. Naunsa. Brad. Kung mianhi ka man naroon kubinsiron ko, no? Sorry ka, Brad. Di ka katarusa kung tinuhuan ka ron. Dibati ka na ko, ha?
Unsa man? Is... Di ba tiya ako una ako makumbinsi ni mo? Sige lang, Brad. Sige lagi. Pumalik ko nga na, Brad. Laruhon sa niya. Kung akong ipadayag ni mo ang kamaturan. Kung unsa gyud ang tinuod nga reliyon. Adto na ko! Uy, Inting. Ah. Kisa to gikalalis ni mo das gawas. Marag nakadungog ko nga murag nangasaba mo. Ay, sa kapastor, gustong kumbinsin ako. Ha? Unsa mo ko tong relihiyon na? Holy hole. Holy hole? Balaang bangag. Ano ka malipid, ana? Asa mo na napita? Sa dipita. Holy hole. Oh, porbida, instoryahay noon. Porbida. Daghan kayong mga sekta ron, nakalalaing mga relihiyon niya. Ang tuyo di ay taon niya, 10% lang itawakuha sa ilang libro. Naam sa gina sa Biblia, do. Lagi. Pero panahon pa mas mga albita taon, mga Hudiyo, na niya karon panahon mga Kristo. Ha? Kanang mga balaura sa una, para na sa mga Hudiyo. Mao nang ilahang relihiyon. Kuan ba? Judaism ba? Ha? Unya, musunod ay sila na taon. Unya, unsan man taon ng mga Hudiyo di ay pataka mo lang na. Inting. Nagtuo yung taon itong mga tawanan ihas kita ng Biblia, bida. Dong. Sultihan di ka, tinuon nga relihiyon, Katoliko. Natukod ang Katoliko, panahon pa sa 3AD. Katong, kuan ba, Anno Domini, mao na siya. Then, si Kristo mo ay nagtukod ni ini. O dito kini matukod sa Jerusalem. O niya, mga angkod sila nga mo sila tinuon nga relihiyon. Niya, mga membro kuno nila maluwas. Oso ko to, ana! Dong, Inting. Huwat kong balik kong tao nga may kumbensyon ako, pero nabaho mo ko nga kumbensyon yung ko niya taon, kay gusto siya nga makumbensyon ko niya. Mga nga handam ko daan, gikuha na ko akong Biblia, para in kaso mo balik totoo na, ako'y matudlo niya sa kamatauran. O niya? Dong, mulakaw sa ko ha. Og mukaon na ka, naray sudan sa lamisa ha. Ako tong gitakuban ra. Okay ra day. Kasi gihuwat ni mo eh. Ako, kining, nagpayahir ko dire. Mao ba? Sige, ato na ko ha. Naghuwatan ako sa Maritelma. Sige day. Okay, bye-bye. Suroy li totohanan ron, hagito to debate ron. Bidang nga hadloko ron tahan ng Biblia nga. Maunay kinao na to. Tinudluan, kitang Padir Darwin, gitgano. Pre-kadyo! Pre! Ano na rin? Gamay na di mong tingo ko eh. Is that you? Dali! Ang sa mga amigo ni mong gwapo, sa wapa mauso ang matinaw. Ang bida sa di mo. Mira, karon di ay ha, di ka gwapo. Uso naman ron. Wana pre, Mao ka? Bumot sa ito ni mo, pre. To, unsa ban? Pre, way tagay dia, pre. Tubig, ganahan ka? Boom. Yun na. Usa mo yung kaptan mo, pre? Kani, pre. Mao di kita wag og unang balaan nga kasulatan. Wow, Biblia, pre. Kamuong mo, pre. Ngano nagdadaam ka na, pre? May balay nagaglay reliyon o tinuan, pre? Pre, bisang unsay may tabo, di may tabong mabalhin kog laing tinuon. Tungod kay ang tinuon nga reliyon, mao ang gituko ni Kristo. Mao ba, pre? Oo, pre. Ikaw, naibaw ka ba sa imong reliyon? Unsa man, parehas ta? Kung mo biya ka, pre, luoy kay ka. Sama ka sa silikway ni Kristo, nga atong Diyos. Pre, ako, masulti lang dyan ko nimo, pre, ha? Ano man? Ang tinuod, wa dyan ko kabasa ng Biblia kay, may Biblia mo, ha? Ibaw biya ka nga, pabritaon kayo, misa mo. Ang mabasa ra yun ako sa una, no? Comics ra yun. Itong love life, itong hinana. Sari manok, mga hinana, no? Kung gusto ka maluwas, pre, basa-basa pag Biblia, pre, ha? Kay naadiha ang tanan nga kinahanglan para maluwas ka sa imong mga sala. Ingon lagi ito ang pare, pre. Nga ang kaluwasan kuno sa tao, mao ang kamatayon. Niya siya naluwas na. Luwas naman kuno siya. Sa ato ba, nabatay din siya. Makayag yung sulti kamatayon, di ba? Lagi, pre. Niya lagi, ingon mo kasi nga ang kaluwasan sa tao, mao ang kamatayon. Niya ingon man siya nga naluwas na siya. Sa ato pa, patay na din siya. Bitaw, pre. Mao nga ikaw, pre. Ayaw mong tuog sama mga inana taon.
Kay mauna sila ang gitawag sa Biblia nga mga balaang pastor. Ha? Pareha na siya. Kay, bida, wa niya mahili ang gusto o isulti sa Ginoo diri sa Biblia. Suhito sa day ka na, pre. Adi man sa ingon nga suwito, nagtuon lang ko, pre. Kay naam ko diri ko taon. Kanya murag lain kay og tinuhuan taon nga kumbinsiron tag lain tinuhuan. Lain kayo katong pagtuo, di ba? Mao ba? Awa sila may habag. Sila nga kulurong kumbisihon minon tas sakto tinuod nga reliyon nga to, ha? Mao gyud, pre. O alagi mo rin, huwat bitaw ko. Kay ingnon ko siya nga balik ato niya. O kung mabalik gali siya, hagdol ko siya paniod to. Pero utun man lang, mo yung mare. Mas karo to hapon mo, pre. Murag mo ari ganito, pre. Among ikain mo dito na mo ha? Kaya magdebate, be. Ang salan mo ng moderator, pre. Inom-inom na, pre. Taka mo lang ka, eh. Sa buksa na mo, repere. O, repere, day na. Abi na ko, inuno na. Kaya ingon, mangkog ka nga moderator. Inumdum ko sa commercial nga, drink moderately. Paiterway na na. Drink moderately. Bao na diha. Kanahan gini mo, pre. Unya, unsa man? Ani ka na ka, ha? Kaperiodo na ka? Wa palagi, pre. Inyo, murag ko doon ay may hung-hung na ako, pre, nga. Paariong ko din sa inyo, pre. Ha? Nga naman? Ang buto nga, no? Basi kaon ba? Unsa, pre? Murag kaon, pre, ba? Kay, nag-ampo mo ko niya, kay walagi lungag to sa amo, kay way bugas. Ang bahor ko tao to, ang magikaon sa mga, pagpakaon sa mga bata. Ako, ko, kuwang man, wako kaon. Mao to nga, nag-ampo ko. Unya, murag, itubag mas ginawa ko pag-ampo, pre. Kay murag, doon ay may hung-hung na ako nga miingon. Lakaw, ato sa ilang ting. Ting? Adin ako, pre. Kay ting raman. Ting man ko. Ang dili, pre, murag ikaw, gyud lagi, pre. Ay, saba ka niya, pre. Pero sige lang, sige lang. Maako manok sa di, pakanon di ka, eh. Kay iingon magino, ang gigutom. Paim na ang giuhaw. Mao nga, kaon rin, pre. Kanya inom, sad. Ay, mayo da yung ginoo, pre, sa. Ay, noonsa. Karoon pa ka, noonsa mga ay. Dali, dali. So, dali. Kaon rin. Wag yun mo itong ang maong tao taon. Unya, kay wag mo yun siya mo ito, ha? Milakaw lang ko. Aron sa pag-apa sa kong asawa. Unya. Uy, daghang tao din, eh. Saw ka rin din, eh. Susi ko. Total, sa'yo pa man sad bitaw. Kano kang nagtapok ng mga tao? Muduol ko dito, eh. Excuse me. Unsa man ni unsa? Uy. Maluwas. Mo ko nagingon diri nay. Klaro kay man pastor taon nga nagdaa sa huli-huli dito sa bahay taon. Klaro kay. Yay, bidang binser tingali para mahimong membro nila dai. Usa sa mga nakatilaw sa grasya sa Ginoo. Niya na karon, kaanib na. Kaanib din siya sa atong grupo. Kaanib din sa atong pagtuo. Kamao ang huli-hul. Mao kini siya si Sister Merna Digoy. Kadakan, ako ng asawa, ha? Inampak. Ano naam na siya niya? Merna! Dong intin? Ako bitaw ni. Ano naam ka niya? Huli! Pahuunti ka ron! Nana, ang atong laing kauban sa pagtuo. Nana, ang bana ni Sister. Hoy! Wala, gihubak na ka. Pagtarong niya, giubo ka. Di mo Ginoo nga balitok ni mo ako nga, ha? Tikastik ka sa inyo, ha? Bida, kinsa nag-ingon pabilin mo ko ninyo? Kinsa nag-ingon nga magpamimbro ninyo? Sari biluangaw, sari! Sister, ikaw na lang pasabot ni imong bana, Sister, ha? Bida, no? Mauding, kandahan biyan ni Mauding, wakamutong nga taon sa tong sabot, kay ni ari ka din mangilad, ha? Brad, wako kung waka mangilad, unsa mo din yung gimo rin ni pamutbote? Brad. O kinsa Brad. High blood, ako na high blood. Ha? Bida, gila di mo kang asawa, kinsa may di high blood na? Dong, wako nila ilara. Unsay wa, ha? Unsa mo ni pagkaunsa ang membro naman kanila, ha?
Wa ka mangila, wa ka nila ilara? Dong paminaw. Sayang kay napong kilong bugas. Naaday? Adugon! Porti na ko tawin high blood ko tungod kay nadami lang akong asawa. Tungod sa 10 kilong bugas, bida. Hapit sa kumda, pero ulian ko Unya karon, nakita na ba na ako nga giganahan akong asawa ganito niya? Wa tao lumaya ka akong asawa ni pastora, bida sa may akong buhaton. Hadlo ko, masigod saya akong mabuhat ni pastora. Tao rabiya ta, may gayo ta malimot kung unsay atong pagabuhaton. Unsa man, palihog bita bagi ko niyo, bam. Basahir ni sila, bam, palihog bam be. Unsa man ko kami pasultihon, inting. Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Dodong Inting Ate Pres. Inting. Okay, si Dodong Inting Ate Pres kanang pure Catholic yun siya. Onya karon pure Catholic siya na imo anak niya kay daghan kayong mo anay ni anak niya din ha kay pasudlong siya laing tinuhuan. Suko kay siya di ko unsaman. Debate ta. Debate ta na atong ipaagi sa Bible. Murag si atong amigo si Jimmy ba? Jimmy vibes nga ngilngay kay pong mo ayaw pud o sa mga bersikulo. Murag babina mga bersikulo ano mga mao na nga wa mo balik ang katong tao Ate Pres. Karon yung asawa mibong siya sige na maglakaw. Ang iya ring asawa mo nadaan at tintal atong lalaki. Sa pastor, no? Pastor. Pag suri-suri nila didto mo yung asawa kita niya sa plaza. Ni kuan pas pastor ni kuy sa pastor nang uban-uban dito. Dito nagawan na dito ni bawaan yung asawa nga nabalhin og laing tinuan. Nabalhin ra laing tinuan lagot kayo. Porte na ko lagota high blood ko tungod kay dada nga ko asawa tungod sa napo ka kilong bugas. Dakatag dig napo kilong bugas Ate Pres. Una mabalhin taon. Nya karon nakita ra ba nako nga giganahan pud akong asawa ngadto niya. Wa kanay lumaya taon akong asawa niya. Unsa may ako buhaton niya adlo ko basig unya doon na sila relasyon ug ang pastor. Unsa ko nimo buhat ya? Tao ra ba ta. Ang silos ra ba may mo kuat sa tanan Ate Pres no? Mo'y mag buhat og kanang kagubot basta silos na hisgutan. Bam! Unsa may atong babasa ni Bam? Ngayo kani nga yang asawa ni balhin og laing tinuan? Ha? Maglisod gali tagtugkad sa ato ang tribuan. Mangita sa taglaing tinuan nga tugkaro na sudato unsa man Bambe. Bam, naamgyud kay Bible dihang igunita ron. Ang kaning pangutana din ni Goliath og tinuod bang nag-apas siya sa tinuhuan ang iyang pagbalhin og ang gikadlukan katong giingon nimo og nahatang yang kasing-kasing ni balhin na. No? Kung ang iyang pagbati ni balhin na dito muna nga kanang naang muna ikuyaw karon may lag naingon siya nga anugon ang bugas anugon ang mayong tinuhuan mo balhin ko dito sa ako nagingon ang pangutana ang iyang kasing-kasing nga nagpitik ug wa ba mabalhin sa laki pod kay kanis tatoy sila tatoy babo man sila maglisod sakto siguro sila sa kaon. Pero og bugas yung sigutan na bay kapalit bugas tatoy. Og ngano ni balhin gyud siya og laing tinuan. Mao gani akong puntana kay basig asang yang kasing-kasing na balhin. Nabalhin na. Karon og mingon sila na mo ko uban ayalan kalain katumalain nga tinuan nga makadungog karon nato Goliath ha. Kana may uban in fairness ba na mo ko uban mingon nga kani mo na mo tinuod ni tinuan. Kani mo na tinuod na mo nga simbahan. Mateo 16, versikulo 18. Kana, mo na inindot ka. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo mga yawi sa gingirian sa langit, o ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kani, kung maghisgot ko sa relihiyon nga mao ang Katoliko. Og nibalhin siya, kinsa man, unsa may nga sa relihiyon nga yang gibalhinan, og naaba sila Santo Papa, kay kinis Pedro, mao man unang Santo Papa, nga gibinlan ni Jesus siyang simbahan. Ang ilang kuan lagi, relihiyon kay Holy Hall. Unsay Holy Hall? Holy kuno nga lungag, bangag. Holy Hall. Ha? Nga?
Mao ni ako kani kung ibalhin sa relihiyon. Apan pananglitan ako punta na lagi wa ba mo balhin og apel yang kasing-kasing. Aduna pa ipuno. Gikan Dres Mateo mulukso kita sa Roma. Kaya nagiskon matog partig tinuhuan ug unsa yung tinuhuan ng iyang ganahan. Mubalhin kita sa Roma 8 versikulo 38. Okay? Gikan atong naghisgot og pagbalhin og tinuhuan ari ron ta dire atong tan-awon og wa ba mahabalhin hasta nga iyang pagbati ngadto sa lalaki ngadto sa pastor. Romans 8 verse 38. Bitanaw na nato be. Okay? Giingon diri busa kadita asa naman na wala na. Busa kadita ayo ko ha. Kadita kayo kay pakagagmay kini tiguan ta dito kaklaro ning gagmay nga litera oy. Busa Di ara. Kay nagkasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilawom. Wala gayo bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kani. Og moingon siya nga kanang Ginoo man gyapon, Jesus man gyapon among giadto. Okay, sakay siya. Kay ingon man diring, way makapahimulag nato bisan ang kalibutan sa itaas o sa ubos. Pinaagi ni Kristo. So Kristo gyapon ang iyang giadto gibalhinan. Okay, mo kuan ta diha. Madawat ka diha, Mrs. Madawat na to ang asawa ni Inting. Pero Inting, kung ilingin mo pagbalik katong sa una, katong asa gikan ng ilang tinuhuan nga kay atong gibasa ka ganang atong tinuhuan gikan jud ni San Pedro nga gibinlan ni Jesus. Kaning usa pwede sa makapasaraan kay Ginoo gyapon ilang gitumong. Apan ang ikatulo lagi ako ipangutana og wa ba ni balhin og apel ang iyahang pagbati? Wala ba natakli dito sa pastor? Kung maingon kang ni balhin ang iyahang spiritual nga pagtuo, ang iyahang si tawag anang spiritual nga pangginoo ka ng pangkalibutan sa tawag ana. Physical di man sa physical o sa nang kalibutan no si tawagan ay earthly. Kuan ka ng earthworm, kalibutan. Ay. What di man na? Yapakos Bibles ka na. Unsa to? Unsa to? Earthworm. Uy, nakainomdom nung kugulyat. Nakainomdom nung unko. Ano man? Ni ano ko nung asawa. Abi ko magwati ang niagi. Sabi. Salamat ko na dito naman, no? Kung ako ang pasultihon.